Salmo Kapitulo 98. Ang Diyos maoy hari sa kalibutan. Awitig bag-ong awit ang Ginoo kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakabuot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran ang iyang gahom sa pagluwas. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pag-awit mga malipayon ngadto sa Ginoo kamong tanang katawhan. Dayga siya pinaagi sa mga awit ug mga singgit sa kalipay. Dayga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog ug huni ginamit ang mga alpa, patinguga ang mga trumpeta ug mga budyong ug singgit kamo sa kalipay at tubangan sa Ginoo ang atong hari. Paghugyaw dagat ug mga tan-an nga anaa kanimo, pag-awit uyuta ug mga tanan nga nagpuyo kanimo, pakpak o mga suba, pag-awit nga malipayon sa tubangan sa Ginoo kamong bungturan kay muani siya aron paghukom sa kalibutan. Hukman niya ang tanang katawhan subay sa hustisya ug kaangayan.